tingala siguro mo, asa kinsa may nagpiesta, Father? O kitang tanan, no? Kay kapistahan man sa tibuok simbahan. Karong adlaw atong gisaulog ang solemnidad sa balaan nga kasing-kasing sa atong Ginoong Hesukristo. Sa atong Archdiocese, alang lang sa kasayuran natong tanan, dunay sa tibuok Archdiocese, dunay duha ka parokya nga consecrate, no, sa ato ang lang patron, o di ko na matawag nga patron kay atong Ginoo man ang ilahang patron. Patron day gyapon. Ang the Most Sacred Heart Parish sa Kalinan, no, o siyempre ang atong silingan, ang the Most Sacred Heart Parish diri sa Obrero maoy nagsaulog. Apan lagi ang devotion sa Sacred Heart of Jesus, kanang itawag natog isa sa mga very popular nga devotion sa tibuok kalibutan, nga gikan pa sa ingon tag late 19th century, no? Gi-declare sa Santo Papa nga mahimo siya nga devotion gikan sa ingon tag late 17th century nga si Saint o ang madre nga si Margaret Mary Alacoque, sa pipila ka higayon nakakita siya og panan-awon, no? Vision or apparition sa Sacred Heart of Jesus. So kaniadto dugay kayo nga mga katuigan, 95 years una pagyud na nga nahimo nga debosyon. Og tungod kay daghan ang ning deboto sa maong gikan sa maong pag validate sa maong mga apparitions kang Margaret Mary Alacoque, mao nga mikaylap dayon ang maong devotion sa tibuok kalibutan. Mao na nga kita sa naanda naman nato nga sa panahon sa first Friday of the month, no, do natay novena sa Sacred Heart of Jesus. So ingon ani na lang ka nindot ang kining atong pagsaulog sa atong kapistahan karon. Nakakita kog usa ka story diha sa online. Una pa dunay usa ka picture to illustrate the story. Picture sa duha ka tawo. Ang usa nagbaba sa uyang kauban. Ang iyang gibaba kanang gamay nga tawo, siguro matawag nato nga unano, no? Nya ang istorya mauni. Kini kunong picture was taken in Damascus in the year 1899. 1899. Ang tawo kuno nga nagkarga og iyang kauban nga tawo hinganlan og Muhammad. Muslim siya. Og si Muhammad buta. Ang iyang gibaba sa iyahang likod, iyang gikarga sa iyahang likod nga dwarf unano mao si Samir. Si Samir usa ka kining si Samir usa ka Kristiyano siya. Ug matud pa kay silang duha pareho naman nga kanang orphan. So sila ra gyud nag-unungay. Silang duha suod kaayo. So gikinahanglan ni Muhammad si Samir kay buta lagi aron nga paglakaw ni Muhammad diya sa dalan diretso kay do naman siya guide. Ingnan siguro ni Samir ayaw diha liko ta sa tuo, liko ta sa wala, ingon ana siguro. So nagkinahanglan sila sa usag-usa. Unya kay si Samir katong unano di man kalakaw, kinahanglan gyud niya nga babahon siya ni Muhammad aron makaadto sila sa ilahang gustong adtuan. Ug ang ilang pagpangita, ilahang trabaho
mao nga mag-station sila sa atubangan sa usa ka cafe, no? Restaurant. Si Muhammad nagabaligya og kining mga pagkaon di atubangan sa restaurant usab. Pangita nila isip niya usip buta. O kining si Samir doon na siya'y gasa, no? Gifted siya nga kanang maay siya mong istorya. Sa unsa lang nga mga sugilanon, mao na nga daghan pod mga tawo nga ganahan sa ilaha. So kining duha ka maghigala suod og nga nagsinabtanay gyud sila. They complement each other. Apan usa ka gabi dito sa ilahang gipuy-an namatikdan ni Muhammad nga patay na si Samir. Ug tungod kay ang ilang kultura mauman ang paglamay sa maong sa Kristiyano, lamayan man, gilamayan gyud ni Muhammad ang patayng lawas sa iyahang higala nga si Samir. Ug diri nahibulong kaayo ang mga silingan. Nangutana ang mga silingan, nganong suod man kaayo mo? Talagsaon kaayo kay ikaw Muslim. Siya, si Samir, Kristiyano. Pero talagsaon kayo ang inyong panagigalaay. Bisan pa og lahi ang inyong gituohan. Ang tubag ni Muhammad, ingon siya, here, yang gitudlo, yang kasing-kasing, here we were the same. Here we were the same. Unya ang katapusan nga caption sa maong istorya mao ni, the heart of the matter is that it is the heart that matters. The heart of the matter is that it is the heart that matters. Mga igsuon, karon atong gisaulog ang kapistahan sa balaan nga kasing-kasing sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang maong kapistahan nagpadayag lamang o atong gisangyaw ang walay sukod nga gugma o kaluoy sa atong Ginoo sa tibuok katawhan. Ug nga kanang maong gugma gipakita niya sa pagpadala sa iyang anak nga atong Ginoong Hesukristo. Ug mao ni ang gugma sa Dios nga makita nato diha usab sa kinabuhi nga gipuy-an sa atong Ginoo. Adto siya sa mga makasasala nga kaniadto ang mga relihiyoso ilaha nga gilikayan. Kay di sila ingon nga gusto nga mahimo nga mahugawan. Iyang giayo ang mga masakiton, ang mga nakig-associate siya sa mga kabus. Iyahang giayo ang mga gipahingilin niya ang mga giyawaan, tanan nga iyahang mga gibuhat ug iyahang gipadayag sa pulong ug sa buhat ang amahan nga dili makita. Ug mao ni ang dakong gugma sa Dios nga sa katapusan sa iyahang kinabuhi ang pinakadayag kaayo o dako nga pagpadayag sa iyahang gugma mao ang paghalad sa iyang kaugalingon diha sa krus. Ang paghalad sa iyahang lawas ug pag-ula sa iyahang dugo hangtod sa kamatayon. Mao ni ang gugma sa Dios. And the devotion to the Sacred Heart, ang kasing-kasing ang gipakita. Anong kasing-kasing man lang? Well, nasayod kita nga sa kultura sa mga Hudiyo, the heart is the center of the person, of the human being. So dili lang heart ni. Mingon tag heart being the center of the person, it is the totality of the person. Mauna ang pagsabot sa mga Hudiyo. Ug tuod man, no? Kung tanawon gud nato ang ato ang physically how we are composed, the heart is located at the very center of our body. Wala man gyud daw diri ang heart. Diri man gyud daw towards the center, no? So, mao ni ang kinatibuk-an sa ato ang pagkatao. And it is the symbol of love. Siguro ipakita sa Ginoo
nga kung maistorya ta og love, we always refer to the heart. Kung nindot kayo nga tan-awon ang kining kasing-kasing sa Ginoo. Unsa ang kasing-kasing sa Ginoo? Ay matud pa sa atong istorya, here we are the same. Dato pa, bisan pagtawo ta, kita nga binuhat sa Dios, ang atong kasing-kasing sama sa anak sa Dios. Sama sa Dios. No? Unsa man ang kasing-kasing sa Dios? Ang kasing-kasing sa Dios, matud pa sa atong unang pagbasa o ikaduhang pagbasa, puno sa gugma. Ingon ba siya sa unang pagbasa sa Deuteronomio nga matud pa ni Moises, dili man gyud ingon nga gipili mo ang address to the Israelites. Wala mo gipili tungod kay maayo mo. Dili mo gipili sa Ginoo tungod kay kamo ang pinakadakko nga nasod. Kaysa pagkatinuod lang kamo gani ang pinakagamay. Although the world is dear to God, the whole world is dear to God, gipili nga espesyal ang katawhan sa Dios. Tungod sa dili tungod kay kuyaw sila, maayo sila, bright sila. Dili. Tungod lamang sa gugma. Only love made God choose His people, Israel. Ug maong ingon man diya sa ato ikaduhang pagbasa, nga si San Pablo, klaro kayo ang iyang mga pagtulunan sa mga Kristiyano sa Corinto kaniadto, ug diri kanatong tanan, nga ang gugma sa Dios labaw kayo sa tanan, kay gani iyang gipadala ang iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Ang sa mga igsuon, it is the heart that matters above all. Unsa atong kasing-kasing? Kung tan-awon nato atong kasing-kasing, parihara na sa kasing-kasing sa Dios nga nahimong tawo. Ngunang nindot kayo ng popular nga kanta sa ato ang ginakanta every first Friday, no? Make our hearts so like to thine, that we may wholly be. Amen.